magtutudlo, naghago kami tibuok gabi, apan wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot o gilabihang kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Mayong buntag sa tanan. Wala ko masayod sa dagan sa inyong kinabuhi, sa panaw sa inyong Kristohanong kinabuhi, ug wala po ko nakahibalo kung nakaabot ba kamo sa punto nga masinati nimo nga murag ngit-ngit na ang tanan. Kapoy na pud kaayo. Og daw wala na'y pulos nga ipadayon pa. O mupadayon pa. Kanang naa ka na sa ba sa pagka-discourage. Nga murag wa na'y laing option but to give in to discouragement. I don't know if you have experienced that in your personal life. Mga igsuon, kining kakapoy, kini bitang pagka-discourage, kana bitang bation na nimo, na moingon ka sa imong kaugalingon, wanay pulos ang tanan. Wanay pulos mo padayon pa. Wanay pulos maningkamot pa. Kini nga pagbati, kasagaran kining nga masinati sa daghan kung dili man tanan nga mga tao. Kung naminaw pag-ayo ka sa Ebanghelyo, precisely mauni ang nahitabo kang Pedro o sa iyang mga kauban. Daw dalaga ni pangagho ang tubag ni Pedro. Nindot kayong gigon sa Ginoo, palahod kamo og makakuha kamo. Pero bag-o pa lang, the night before, kay buntag man to, busa di mapugna ni Pedro, dili man pagsuki, kundili pagpadayag sa tinuod. Ingon niya, Ginoo, tibok gabi, biyak mi ng isda. Wa gyud mi kakuha. Pakyas. Gani una-unaon, bitirano silang mangingisda. Kung binugoy pa, gipang-uban na sila, nangakalbo na lang ang uban, o gipang-bunget na sila, kay bitirano na sa pangisda. Pero unsang pagkaunsaa, niadtog yung tungura, wag yun sila'y kuha. Tingali mga batura o dahon, o ilan na lamang pong giwaswasan, ang pukot, pangindahay sa sunod, basin di ay. Maunay, kasinatian ni Pedro, grabing paningkamot, nagkadosingot. Kung binugoy pa natong mga Bisaya, pinapawisan na tayo ng maraming singot. Diba? Kanunay na tumadungog. Kumusta po kayo?
Ito, pinapawisan talaga ng maraming singot dahil dungan pahiyong bisang nagmugot na ang naong. Kay nga naman, murag way maayong resulta. Murag kawang ang tanan. Kahago ray atua. Nakasuway ba mo, anak? Kadumdum ko sa panahon nga nag-usog tigpamuhig baboy, halos tanan nga muhig baboy. Kunya kay wa man day kahinguhaan og ipalit og pagkaon sa baboy, di palit po ta dito og atong ipabuhat sa baboy, pagtimbang pa, pag pamaligya na, wa na halos mabali ang atong bulsa, kay break even ra. Nga mingon ta nga, agoy, unsa man yung kalakiha, hago ra may ato, basta daghan na pong niundang, pamuhig baboy, anampoy, ESF God. Yan ba? Malipay ka? Nga imo nang i-assistanan, hago ray imo. Kasi natin mo, anak. Pakyas. Sila Pedro, tibok gabi, bato dahon ray napukot, isda wala. Unya, dili day hoy-hoy ang ilang abaga, nga miuli sa ila. Tagbo ang mga bata, ug ang asawa gani, nag-init na og tubig para tinuwa. Tagbo na diya sa pultahan, asa may imong kuha. Init na ang tubig para makakaon tas pamahaw uban sa mga bata. Unsa may nahitabo si Pedro, igo na lang nangagho. Apil pa iyang kauban. Kay siya ra ba ito di man. Kung ikaw sa kaamahan, doon na kay maayo nga pangandoy sa imong kabataan o imong pamilya, malipay ka ingon ana imong masinati o imong maispiling baka imong itsura. Grabe. Mga igsoon, ang kalahi lang yun ni Pedro. He did not give in to discouragement. Mikapyot, sunod siya sa pulong sugo sa Ginoong Hesus. Ibati niyang iyang kahuyang, ibati niya iyang kakulangon. Kaya nagtuo siya nga expert na sila. Pero pakyas niya itong tungura. Apan wa mo give in to discouragement. Ang iyang gikapyutan ang pulong sa Ginoo. Palawom ka mo itaktak pag-usab ang pukot. Kay lagi makakuha ka mo. Tiyaw ba nang giingon ni Pedro? Apan kay misugo ka man. Kanang a word. Nga sa ato pa, wala na sila yung gisaligan. Wala na sila yung gikapyutan ang pulong sugo sa Ginoo. Kaya niingon siya, apan kay misugo ka man. Itaktak ko ang mga pukot. Balik sila dito, bisan buntag na. Kay balubaya sila. Ang isda, dali makuha sa gabi. Unya, wa man gani sila kakuha, tibok gabi. Adlaw na bakaha. Mao ni nindot kang Pedro. Hoping against hope, he trusts in the Lord. Trusting in the word of Jesus. Ug ang sunod, sayod na ta. Usa ka milagro. Usa ka dakong panalangin
dili niya ma-imagine, grabe nga kuha, pagkadaghan sa isda. Nga giingon, hapit na ang ilang pukot mga gisi, wala pod magisi, o gahapit na ang ilang duha kasakayan malunod, wa man pod malunod, muna nindot diha. Grasya man sa Ginoo, kay iya man ang pakana, o iya man tong sugo. Remember the saying, when God decides, He provides. Mao gini ako kanunay gihuptan. Og you can translate that in your married life, in your life project, in your work, in any situation. If you only ask the Lord, labi na sa pagsugod sa imong buluhaton, nisukna ka ng daan niya, ug ang iya mo imong gisunod. So nahimong iyang damgo, plano, desisyon mo, imong gituman. Just remember, when God decides, He provides. Tinuod gina. I've experienced that. Mga igsoon, kining saysay kasinatian ni Pedro, nagtudlo ka nato nga sa panahon sa kakapoy, sobrang paninguha, bisan makadaghan, nakasinatitag kapakyasan, failures, so many failed attempts. Dili gyud nato, dili gyud unta kita mo give up, dili mo surrender, dili mo give in to discouragement, kundili mo salig sa Ginoo. Bisan mo rag imposible na, daw, bisan og daw, wala na'y paglaom pa. Angay mo padayon ta. Gani, niya mata sa Jubilee of Hope. Year of the Jubilee of Hope. Kining tuiga. We continue to hope against hope. Precisely because God is with us. And when God is with us, He will never ever abandon us. And He will allow us to fail. Precisely because we are following His will. Iyang kabubuton atong gituman. Sa atong pagsunod sa pulong sugo ni Kristo, mao kini ang magdalag bag-ong kahigayunan, new opportunities, ug maghatag og bag-ong panalangin, grasya, nga beyond our expectation, beyond sa atong gidahom. Ug mao ni atong tiban-an, when we face discouragement, the answer is not on giving up, but in trusting Jesus. Trusting in the Lord Jesus, even when our past experiences tells us otherwise. Trusting and believing in Jesus brings unexpected results. Ug unsa kini nga result? Abundant blessings. Ang kalainan ra gyud tali sa kapakyasan, failure, ug panalangin, abundant blessing. Makita ra gyud sa yano og simple nga akto sa pagtuo sama sa kasinatian nila Pedro ug mga kauban. Busa kung kapoy na gyud ug murag ngit-ngit na ang tanan ug dawala na ipadulngan, pakyas na ang tanan, usahay maglibog ka na unsay buhaton, hinumdumi kining tubag ni Pedro sa Ginoo,
apan kay nagsugo ka man Ginoo, akong itaktak pag-usab ang mga pukot. Saligi ang Ginoo, tumana ang iyang kabubuton, itaktak pag-usab ang pukot sa kinabuhi, kay ang dakong panalangin naghulat lang tungod sa atong paglaom o pagsalig, inubanan sa atong mga liho. Si Pedro walang mutuo, kundili iyang pagtuo o pagsugot, giubanan og liho. Busa, mga igsuon ning atong pagsaulog santos nga misa karon, sulod sa atong galamhan. Budangop kita sa Dios, labi na kung sakdupan ta sa kakapoy, sakdupan ta sa mga kasagmuyo, disappointments, o labi na kaluya. Ligunon unta nato ang atong pagtuo o pagsalig kanunay sa Ginoo, aron makatuman gyud ta sama na sinati ni Pedro sa buot o sugo damgo sa Ginoo alang kanato. Ug nga mudangop ta sa atong Ginoong Dios, ubanan sa atong patron San Jose ug mahal nga Birheng Maria, natabangan unta ta nga musunod bisan dili pa nato masabtan. Kana bitaw mao may makababag nato nga gusto natong klaruhon pa. Unsa may iklaro pa ni Pedro, ang klaro niya nga way isda diha. Apan pagsugo sa Ginoo, bisan dili niya klaro, mituman siya. Diba sa atong kinabuhi sab murag di na ma-spelling tanan. Pero bisag di na ma-spelling tanan. Nagka-otso-otso, nagkalitsi-litsi na ang kinabuhi, dagan ni ini. Musalig lang yun ta. We need to have an act of faith and trust. Diha sa plano ug damgo sa Ginoo. Nga labaw pa kamaayo sa atong gituhuan o ato mismo personal nga gidamgo. Ginoo, kaloy kami, San Jose, mahal nga Birheng Maria, iampo mo kami. Amen.